Hmm. Kunya kay nahumanam kog lawog sa akong baboy o dire na pug ko sa akong garden manghinlo na pug ko dire yan human akong hinlo ani ako na po ning tamnag gabi kay dire ako maning tamnag gabi mao ning ako ning gihinloag maayo dire kay para mawagtang mga bato akong pangakuha mga sagbot kay para makapenetrate pud ang gamot sa gabi ba nya kining gabi ako ni linyahon pagtanom kay lain sa kitanawon og pataka ar tagtanom ay nang ato po nga straight ba target lagi ni sa tong mata god pero kanang murag straight pud tanawon kay para nagpanubo nindot pud tanawon siya green nga straight ba kay para dili king ilad tanawon kay kung pataka ra kag butang walay guide walay linya pati man kayo laim kita tanawon ang imong mga tanom magmura lag magtuiris lang agi ba walay kuan ba walay porma walay dating nindot sa tanawon imong tanom nga murag mag straight kani maglinya tanawon ba labing mo green ang dahon nindot ta tanawon ay malingaw ka magtan-aw ba magsubay-subay nga imong tanom ba green kayo nya straight kay pagabutang mo na nga ako gani siyang saytan-saytan sad nya ako sa ning gihinluan una nako ibutang kay kanang dire dapitan awahe man guni nako hinlo gud nya mao ning ako ning gihinluan nya ako lang pong gianam og tanom ang gabi samtang naghinlo ko ni kahinlo ako pag anang usok ni mga gabi kay para ipod masayang oras ba nya para naapod tay maagi gani nasa tay makita nga agi kay perti man ni dako man kining hiluonon tay nya napay mga bato hakotonon pa ni ako pa ni ipadaplen nya kay perti man gining bato una dre tanawa ra gyud niyo akong gipanan no perti man naghanang bato dre kini mga bato ako gini pangikayon ako gini padaplen para nindot kay tanawon ba nya mga tanom makaboylog yung may gamot nya makaboylos og saha ang akong gabi kugunod ba kay wala man kay bato mo ni ako gini panglugito mga bato nya mao na ni naglinya nagsugod nya kay dire ako ning gipunaan kay perti ako kang alay murag napangag layo kay distansya nya ako ning punaan kay purag lain kay tanawon nya ako sabihan ning side para purag mas straight sad ba lain kay tanawon perti ako kang al nya mao na ni dire ako na ni siyang naman og puna kay napam koy sobra dito sa kong gilinya nga gabi napamay pila ka buok human na kog tanom pero kining uban nga lagyo pa ako paning punaan bago pa ning tinanom nako dire nya andi adto ini siya punaanan pa ni siya bago pa ning ako tinanom dire nya punaanan pa ning uban kay lagyo pa kayo adto wala pa ni nako mahinlo og tarong kay kanang apay mga kahoy may hinog bayabas patag hinog kang bayabas hinog na bayabas dagto human na kog tanom diha di ako nag-una og tanom padung na de ang uban na nanay mga unod pila ka buok lagi mo gyud siyang kauton na siya unod nga makuha pero alanganin pa kaya dari bago pa ni akong gitanom ako pa ning tarungon punaan pa kanina kog tarong kay lagyo pa man kay nin ko pagkatanom ako ning punan ang kini mga lagyo ra kayo nya salamat sa inyong pagtanaw thank you for watching